Lucas Kapitulo 16. Og miingon usab siya sa iyang mga tinun-an, may usa ka tawo nga dato, nga adunay usa ka tinugyanan, og kini gisumbong kaniya nga nagausik-usik sa iyang mga butang. Og iyang gitawag siya, og giingon, unsa kini nga akong hingdunggan mahatungod kanimo? Maghatag ka og husay sa imong pagkatinugyanan, kay dili na ikaw mahimo nga akong tinugyanan. Og ang tinugyanan miingon sa iyang kaugalingon, unsay ako nga pagabuhaton? Nasudong ko nga ang akong agalon nagakuha gikan kanako sa pagkatinugyanan. Sa pagkalot ako walay kusog, sa pagpakilimos ako maulaw. Nahibaluan ko ang akong pagabuhaton, aron nga kung papahawaon ako sa pagkatinugyanan, sila magadawat kanako sa ilang mga balay. Og sa ginatawag niya ngadto kaniya ang tagsa-tagsa sa mga utangan sa iyang agalon, miingon siya sa nahauna, pilay utang mo sa akong agalon. Og siya miingon, usa ka gatos katakal nga lana. Og siya miingon kaniya, dawata ang imong kaligunan, og lumingkod ka pagdali, og isulat, kalim-an. Unya miingon siya sa usa, og ikaw, pilay utang mo? Og siya miingon, usa ka gatos katakal nga trigo. Siya miingon kaniya, dawata ang imong kaligunan, og isulat, kawaluan. Og ang iyang agalon nagdayeg sa iyang dili matarong tinugyanan, kay nagbuhat siya nga maalamon, kay ang mga anak niini nga kalibutan, alang sa ilang kaugalingong kaliwatan. Labi pang mga maalamon kaysa mga anak sa kahayag. Og ako nagaingon kaninyo, mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kaugalingon, pinaagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong, aron nga kung kana mawala na, sila magadawat kaninyo didto sa mga puloy-anan nga walay katapusan. Siya nga matinumanon sa diriyot kaayo, matinumanon usab sa daghan, og ang dili matarong sa diriyot kaayo, dili matarong usab sa daghan. Busa, kung kamo wala magmatinumanon sa mga bahandi nga dili matarong, kinsay mosalig sa pagtugyan diha kaninyo sa mga bahandi nga matuod. Og kung kamo wala magmatinumanon ni adtong iya sa laing tawo, kinsay magtugyan kaninyo ni adtong inyong kaugalingon. Walay ulipon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay siya magdumot sa usa og mahigugma sa usa. Kun sa laing pagkaagi, siya moayon sa usa og magtamay sa usa. Kamo dili